first time nga maka-attend, kini nga kalihukan atong ginahimo kada semana diri sa katedral, 7 to 8 magsugod gini exactly 7 o mahuman exactly 8. So ato kining kalihukan para mapalawom kung kinsa to yung mga gusto makakaton unsa gyud ang mga doktrina sa Katoliko. Tungod kay 80% sa mga Katoliko wala nakasabot kung unsa ang atong mga pagtulunan sa simbahan. Mauna nga daghan na kaayo ang nawadaan og gana og nawadaan o nigawas na sa simbahan. Ang atong topic karon is the Our Father. Sumpay kini sa atong lecture series about prayers. Okay? So ang amahan namo, the Our Father has 7 petitions, no? O gikan pa sa gamay kita, gitudloan na kita niini. Kabalo ko nga walay dili kabalo nato niini, no? This is the most basic prayer. So ato kining tun-an isa-isa, no? Kung unsa ang kahulugan sa Our Father nga prayer. Mabasa nato sa Matthew chapter 6 nga nangutana ang mga gitutunan, mga disciples. Lord, teach us how to pray. Tudloy kami unsa ang pagampo, unsay pinaka-epektibo nga pagampo. No? So, mao kani ang tubag ni Jesus. Kini lang ang pagampo nga si Jesus mismo ang nagtudlo word for word. Okay? This is the only prayer recorded in the Bible nga siya mismo ang nagtudlo. Ang niingon siya, this is how you pray. Mao kani ang pinaagi kamo magampo. So, our Father who art in heaven. So, mao nang the first petition. So, sige tagsulti sa Our Father, amahan namo ana sa langit. Huh? Pero nalimot na taon sa meaning. Mura siya walay meaning. No? Our Father. Pero sa Our Father palang daan, loaded na kayo. Puno na kada og kahulugan. No? Una sa tanan, sa pagsulti pala nato, amahan namo, amahan. Dako na kaayo ang atong pagpasalamat sa Ginoo nga matawag nato siya og amahan. Siya Dios, gamhanan magbubuhat sa langit ug yuta, walay tupong ang iyang pagkagamhanan. Apan diha ka makakita kung unsa siya ka mahigugmaon. Kita mura lang kitag balas kada usa ka nato. Apan gitagaan kita niya og privilege, gitagaan kita niya right katungod nga ato siyang matawag Father. Imagine ang uban mo yung kag Uncle, moingon to mga suplado, ay kung tawag kag uncle, di ta ka pagumangkon. Moingon nga uban, Lola, ay kung tawag ka Lola, apo ba day ta ka? O Papa, di magpatawag, kinsa man ka? Di man ta parente, di man ta close. Ilabi nang tawagon nimo si senador, si vice president, si president, Daddy, maulaw ka kay wago ka, di mo gud mo close. Pero ang Ginoo, sa tanang Ginoo, makagagaho mo sa tanan, magbubuhat sa langit ug yuta, misugot nga tawgon nimo siya amahan. Just imagine how close you are with Him. Grabe nga, sa diha pa lang daan, diha pa lang tungura, swerte na kayo kita. We are so lucky that we can call God Father.
You know what? Sa unang panahon, sa wala pa naabot si Jesus Christ, sa Old Testament, they cannot even pronounce the word Yahweh. Only the high priest, ang Pangulong Pari lang ang makalitok. O once a year lang gilalitok ang word nga Yahweh. Tetragrammaton, because it's so holy. God is distant, God is holy, we are sinners. But pag-abot ni Jesus, gisumpay niya ang atong relationship nga nabuak. O kita naanay right nga makatawag amahan. Imagine? So diha pa lang, Father, naana kita'y ma-learn. O sa pagsulti na ito, our Father, diha nato makita nga ang Ginoo na higugma ka nato tagsa-tagsa. Bisan pila man kita kabuok karon sa kalibutan, 5 billion katao. Nya kita kung daghan natag anak, murag mabahin ang atong atensyon sa anak kung nanatay anak labig 12 kabuok. Ang atong amahan dili nga na bisag unsa ta kadaghan tungod sa iyang kagamahanan, kaya gihapon kita niya higugmaon tagsa-tagsa, personal nga gugma. Dili kay katanaw siya nato, mura lang kitag walay bili kay daghan ta, no? Ang tanaw niya kanimo, ang gugma niya kanimo para kanimo lamang. Tagsa-tagsa. Kinatibukan og tagsa-tagsa nga gimahal ka sa Ginoo. Murag sama sa usa ka ginikanan nga ikaw lang yun usa ka anak. Inga ana ang iyang pagmahal kanimo. Our Father. So, malimot kita nga abi nato ang atong Ginoo murag tao ra. Pero siya usa ka Ginoo nga walay kinutuban, labing gamhanan. O ang iyang gugma kanato personal kada usa. Next is ang pulong our. Sa Binisaya, namo. Ngano kaha ang Ginoo nagtudlo amahan namo? Nganong dili man amahan nako? Because makakaton kita niini. Our Father, because ang Ginoo gusto niya nga ang atong pag-ampo dili selfish. Nag-ampo kita bilang pamilya. Amahan nato, muratag mga igsuon, atubangan sa Dios, kita magsuon. Nga kita naay pagkabalaka sa paginahanglanon sa uban. Nga kita miatubang sa atong amahan, naghigugmaanay sa usag-usa. Dungan kitang naghigugma kaniya. Mao na nga, always, prayer should be communal and personal. There is always a personal aspect and community aspect. Mao nang uban moingon, di naman ko kinahanglan mo simba. Ano mo simba-simba man ta? Nga kung dito na lang dahil ko sa sulod balay magbasag Bible, no? Di man importante simba, importante nga na ako dito magampo. Sakto na siya, sayop. Si Jesus pa lang, diri pa lang daan, nagtudlo na, our Father. Gusto niya, nga mosimba kita niya, dungan. Gikan pa sa Old Testament, ang Ginoo, nakipaglambigit ka nato, grupo, na ay pare, our Father sa kadaghanan. Okay? So naakitay personal prayer o dapat naakitay communal prayer. Ang uban ng mga tapulan maingon, di na ko mosimba, dito lang ko sa balay mosimba, ako ra usa, basag Bible. Pero kung di mo si sao nagbasa ba gid og Bible, wala. Nagsimba ba gid siya, wala. Alibay. So, it is a prayer of Christian unity.
The Our Father. Kita bilang magsuon, no? Kita dili nagampo lang para sa atong kagalingon, kundi kanunay natong giapil sa atong mga pagampo ang atong isig katao. Our Father, diha pa lang, dako na kayo tag makatunan. Who art in heaven, ang Ginoo sa kalangitan. Kung dili lang na siya ingon nga literal nga langit, kundi He is everywhere. No? Next is hallowed be thy name. Ano sa meaning sa hallowed? Gidayig, gibutang ang iyang ngalan sa pinakataas. Hallowed, dayigon na imong ngalan, Ginoo. No? So mao ka na siya ang purpose sa tanan nga prayer. Tanang pag-ampo mga igsoon dapat musugod sa pagdaig. So when you wake up in the morning, mo ni akong advice sa CFD. Karong National Convention, mohatag ko gamay lecture ani sa CFD. I-introduce nga pag mata sa buntag nato, we should pray the Our Father. Our Father is our guide. No? Ang among requirements sa CFD, Catholic Faith Defenders, at least 30 minutes praying the Our Father. Our Father, who art in heaven, hallowed be your name. Diha, stop. Daigon ni mo ngalan. So diha, guide na siya nga, daigon ni mo ang Ginoo. So pwede ni mo dungagan. Pag ingon ni mo, hallowed be your name, use your own words. Lord, you are my provider. You are my protector. You are my fortress. You are mighty. You are forgiving. You are merciful. I praise you, Lord. Daigon ka, ikaw labing maayo, maluluyon. I-describe nimo ang kaayo sa Ginoo. Pwede ka pila ka minutes nimo nang i-describe. Praise God. So the Our Father is a guide. There you go. Use your own words. Pwede ka mo gamit og mga nobinahan or prayer booklet, pero mas maayo gyud use your own words. Kaysa paggamit nimo sa imong kagalingon mo andar ang imong utok. Unsaon nimo pagdayeg ang Ginoo? Ikaw ang akong tigpanalipod, Ginoo. Ikaw labing maluluyon, mapasayloon. You are my salvation. You are my rescuer. No? So, tanan, hallowed be your name. O, sa pag daig sa Ginoo, magampo po di ka nga unta, kanang meaning anang hallowed be your name, dawigo na imong ngalan, dili lang kay ikaw. Nagampo po ka nga, hinaot unta ang tanang tao sa kalibutan, magadaig sa imong ngalan. Hinaot unta, Ginoo, nagaampo ako, ang tanang tao nga mga dili mo tuo kanimo, nagapasipala sa imong ngalan, moabot ang panahon nga sila mudaig kanimo. So always start with yourself ug sa ibang tao. Og moingon po ka, hinaot unta Ginoo, pinaagi sa akong kinabuhi. Ang akong kinabuhi, ang akong binuhatan, ang akong mga pinulungan, magadaig kanimo, dili lang kutaman sa baba. I praise you, Lord, I worship you, Lord. Mailang ka sa baba, lip service. Pero pangutana, is your everyday life, does it give glory to God? Or does it give glory to yourself? Does it give glory to God? Or does it give glory to the devil? Because chismoso kay ka, libakiro kay ka, init kay kag ulo, immoral kay ka, sayon mo sulti praise the Lord, hallelujah, sa praise and worship. Yes, yes, I love the Lord, I God, no, sayon. Pero kung tanawon sa tao ang imong kinabuhi, nagasimba ba kini, nagadaig ba ni sa ngalan sa Ginoo? Does it give glory to God? Or you're just paying lip service? So,
Pag human natong daig sa Ginoo, dili kita kontento lamang taman diya sa pagdaig, dili nagahinaot kita, nagaampo kita nga ang iyang gingharian moabot. Hallowed be your name, your kingdom come. Unsay meaning ana? Moabot ang imong gingharian, Ginoo. Your kingdom come. Una sa tanan, unsa may meaning sa ang imong gingharian, moabot ang imong gingharian. Unsa ang gingharian? Unsa man ning gingharian sa Dios? Ang tubag, ang gingharian sa Dios diri sa yuta maho ang Santa Iglesia Katolika. Ang simbahang Katoliko, ang gingharian sa Dios diri sa kalibutan. Ang gingharian sama sa gingharian sa mga hari, naay leader, naay mga sulugon. O ang atong pinaka-leader diri sa kalibutan, nga gingharian, mao ang Santo Papa. Mga obispo, kaparian, na istruktura, na miyembro kita. Okay na yung gingharian. O dili lang ka na, nagaampo kita nga ang gingharian sa Dios, di ba? Ang gingharian sa Dios na ay hustisya, na ay alalangay, forgiveness, kindness, joy. Ginaampo nato na nga ang iyahang elemento sa iyang gingharian muluntad diri sa kalibutan ug magsugod kanato nga mga Katoliko. Kita ang magpalapnag sa gingharian sa Dios. Gingharian niya kung matawag nato iyang gingharian miabot na diri sa yuta kung naanay mga pag hinatagay, pag sinabtanay, hustisya, o kita ang mapuluntad niya na mo natong ginampo. O diha bahin sa moabot unta imong gingharian diri sa yuta, no? Iampo nato ang Santo Papa, diha nga bahin, diha na ta moampo sa Santo Papa, iampo nato ang mga obispo, hinganlan nimo kinsa imong obispo, hinganlan nimo inyong mga pare nga iampo, mga madre, misyonaryo, tanan, o ang mga lay organization, mga leader nimo sa lay organization nga nagadtabang sa pagpalapnag sa gingharian sa Dios, diha nga bahin iapil nimo og ampo. That's where you pray. So, ang gingharian, og dili lang kada ang gingharian, imo pong ginaampo nga moabot na unta si Kristo, the Advent. Kay kanang gingharian niya sa langit, pag-abot niya sa the second coming, that is the final. So kita tanan mo ambot, pagdali Lord, pagdali o come. Okay. Lord, make haste to help me. Sa mga tao nga nagtinud-anay sa pagsunod sa kay Kristo, nagadali nga ang gingharian mo abot. Sa mga tao nga mga happy-happy ang utok, materialistic, mga immoral, nagaampo, dugay lang unta mo abot, di pa ko ready. Pero sa mga tao nga nagmahal sa Dios, ningon ang Ginoo, sa mga nagmahal sa Dios walay kahadlok. Kay kung ang tao nga nahadlok, meaning wala pa na nagigugma sa Dios. Ang tao nga naa sa grasyang makasantos, mak-ready mo ingon, bisag karon dayon mo abot ang gingharian sa Dios. We pray for the kingdom to come. O ampo kita ang tanang tao, no? Pinaagi nato, Lord, use me, gamita ko ang akong kinabuhi nga ang imong gingharian diri sa yuta mulapnag. Kaampo kita nga ang tanang tao mo pahisakop sa usa lamang ka magbalantay, usa lamang kasimbahan. Sama sa panahon ni Noe, usa lamang ka barko ang naglutaw og dili daghan, usa lamang ka instrumento sa kaluwasan. Next, our Father who art in heaven, hallowed be your name. Mahuman kag daig sa Ginoo, ampo ka para sa iyang gingharian nga mulapnag. Matuman ang imong pagbuot. Muna po na isunod. Your will be done. Isa ni sa pinakalisod
nga bahin sa Our Father. Tiyaw mo na may ang pagbuot ni mo, Lord. Kabalo ka bisag si Jesus, no? Si Jesus nag-struggle nini. Kabalo siya kung unsay kabubuton sa Dios. Ang kabubuton sa Dios nga siya malansang sa krus, sagpaon, sumbagon, tamayon, o nakita niya ni kay Dios siya kabalo sa future. Unsay ang magian. Mo nay kabubuton sa Dios. Nga tungod sa kalisod, pagtanaw niya sa kabubuton sa Dios nga mo nay iyahang agian, miingon in taon si Jesus, Lord, kung musugot ka, let this cup pass by. Unta dili ni madayon nga kupa, meaning kini nga kalisod, dili unta nako maagian. Palabya ni Lord. Kabalo ka mo na yung giampo sa Getsemani. Lord, palabya. Pero palabya, Lord, pero sa katapusan misumpay siya. Palabya unta ni Lord nga tinion nga dili ko maka-experience ani. Pero your will be done. Pero Lord, kung unsay imong kabubuton, hala sige, mao na akong tumanon. So, sa atong pagampo, makakaton ta ani. Pwede ka mo hangyo sa Ginoo sa imong gusto. Pareho sa anang akong hangyo tong miaging semana. Yung ko, Lord, di ba? Atong gi-learn last week, moampo ka, itugyan nimo ang imong kaugalingon sa kabubuton sa Dios. Nga ikaw maluwas, nga tabangan kaniya nga mapuyo nimo ang iyang kabubuton, o siya'y bahala kung unsa nga kamatayon ang iyang ihatag kanimo para lang mahimaya ang iyang ngalan. For example, para mahimaya ang ngalan ni sa Ginoo, basig naa sa iyang plano nga ikaw mamatay, i-assassinate, pusilon ikaw, subay sa iyahang kabubuton para mahimaya ang iyang ngalan kay ikaw martir. Example, kung mauna iyang pamaagi nga ikaw mamatay, pinaagihan na, dawato nimo, no? Kay pila naman kabuok nato nga mga Saint Santos nga namatay, pinaagi sa pagputol og ulo, gipriso, gipagutuman, gikulata, daghan ng mga santos. Diya moingon ka, kung ikaw nagasunod sa Ginoo, dili gid ikaw mabutang sa katalagman, dili na tinuod. Kung ikaw kasunod sa Ginoo, tumanon nimo kung unsa nga kamatayon ang iyang ihatag kanimo, no? So tungod niya na nga pagtulunan, mao na akong gi-share gahapo miagi ko, Lord, kung mag-ampo ko sa buntag, ready, I will accept the kind of death that you will give me. Pero Lord, di lang po doon tayo nga makidnap ta, tapos torture-torturon pa ta, no? Tapos i-video ta di Allahu Akbar. Tapos dili lang ako unta, Lord, gusto mamatay sa violence, kanang gipusil, giluba. Bisag mapatay lang kung cancer, Lord, okay ra po, okay ra po, no? Pero inasumpay ginako na sa katapusan. Pero kung unsa imong kabubuton, Lord, tumanon ako. Okay ra, Lord, dawaton ako. Pero hangyo lang pod, basi day musugot ka. Pwede ta kaingana, pwede ta ka bargain sa Ginoo, pwede ta ka hangyo kung unsa atong gusto. Pero sa katapusan, always isulti. Pero Lord, kung unsa, kabalo naman ka kung unsay naa sa akong kasing-kasing, Lord, kabalo ka. Pero ikaw'y bahala, because ikaw mas maalamon. Ayaw kahadlok mga igsoon. For example, tagaan mo niya kamatayon ng mga lisod. Kay kung for example, tuyo gid niya nga himuon kang martir, kanang tiniuna tagaan kaniya grasya nga ikaw di mahadlok. Kanang tinauna tagaan kaniya grasya nga ikaw murag dili maratol. Ang Ginoo dili gid mo pabaya kanimo. So your will be done. Dili lang na bahin sa mga kamatayon, bahin pa na sa imong mga kinabuhi, trabaho, boyfriend, girlfriend, asawa, bana, sunugan ka, unsa ba niya, your will be done. Ika'y bahala. Ang tao nga nagasalig sa iyang kaugalingon sa Ginoo,
peaceful ang hunahuna. Amen? Kato mga tao nga kanunay dili gusto mutugyan sa ilang kaugalingon sa Ginoo, kay they want to be in control. Sila mo control silang kinabuhi, dali masiraan og ulo. Kato mga tao nga ang Ginoo ang bahala kanako. Ang imuha lang magpaningkamot. Sama sa Ginoo dito sa Getsemane, iyang gitugyan ang iyang kaugalingon. So, sa imong pagampo, paghuman giharian, Lord, use me. Gamita ko, Lord, sa bisag unsa nga paagi ang akong kinabuhi. Kung asa ko nimo gusto mo adto, kung unsa nga gamita ko, Lord. I am yours. Nindot kay nga pagampo nga imong isurrender ang imong kinakaugalingon. Gamita ko sa unsa nga paagi. Bisag hapakon ko nimo gahi kay nga paghapak, basta lang musulod sa imong plano. So kanang pag-ingon mga igsoon og your will be done, matuman unta imong pagbuot diri sa yuta ug sa langit, useless kani siya nga pagampo kung wa tato kung sa English pa, if we do not mean what we say. Sa nasa Binisaya, kung dili nato sincero, kumusulti lang ta, matuman lang imong pagbuot, tama lang sa baba, dapat ready gyud ka. Ready gyud ka nga. Kung hindi pa ka ready, kinahadlo ka, ngani yung pagampo. Lord, tagaay ko sa grasya nga makasulti og tininuod nga ang imong pagbuot ang matuman. Kay talawan kay ko, Lord, di pa kay ko isog, tagaay ko sa kusog. O your will be done, moampo po ka Ginoo unta ang imong kabubuton matuman sa tibok kalibutan. Ang mga tanang tawo mutuman sa imong kabubuton. Thy will be done means whatever you want, God, I want to. No matter how much it may hurt, I'll trust to your grace to see me through. Okay. So mukha na siyang first part. Amahan na mo, anak sa langit, our Father who art in heaven. Meaningful na kayo. Hallowed be your name. Gidahigo na yung ngalan. Pila ka minutes ka nga magdaig sa iyong ngalan. Matuman na yung pagbuot diri sa yuta, ampo ka para sa simbahan para igamiton ka. Lord, matuman na yung pagbuot diri sa yuta daingon sa langit. So kabantay mo ang first part, bahin sa Ginoo. The second part of the prayer is for us. Ato mga Panginahanglanon, give us this day our daily bread. So dili pwede nga mag-ampo ka mga igsoon, dive dayon ka, no? Dasmag dayon ka, pag-pray pa lang, in the Father, Son, the Holy Spirit, Amen. Lord, tagay kong boyfriend be? Ana dayon? Lord, tagay kong auto? Tagay kong bugas? No. You should follow the way Jesus wants us to pray. Our Father who art in heaven. Mao kinanguna yun, no? So, mo na ang pinaagi nga gusto sa Ginoo magamputa. Guide kini siya. Dili lang kay pagbata sa buntag, naka-pray kag Our Father, lipay na ka. Our Father who art in heaven, hallowed be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, forgive us our sins as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Father, Son, Holy Spirit. Tapos na ko sa akong obligasyon. No. You have to pray it slowly. Okay? At least man lang kausa ka mo pray ana slowly at the opening of the day. Okay? 30 minutes. Ang mga maayong mga ginikanan, kabalo kung unsa ilang ihatag sa ilang anak. Kabalos lang ilang anak na ginahanglan og sanina, gift, dulaan, bakasyon, laag-laag, beach. Kabalo na ang ginakanan, unsay gusto sa bata. Kabalo na. Sama pod sa atong Ginoo. Kabalo na siya unsay atong kinahanglanon. Pero ang sama sa pareho sa atong mga ginikanan, di ba, ang ginikanan ganahan nga kung ang iyang anak mangayo niya.
Bisang pagkabalo na ang Ginoo sa panginahanglanon nato, gusto niya nga pangayo ta. Kaya ang pagpangayo nato, pagpakita nga kita nagdepende kaniya. Wala kita nagsalig sa atong gulion nga kita atong gi-acknowledge nga everything comes from Him. That we need Him. Muna nga ba, kornira po ng mga itang pagkaon kada adlaw. Bisag di ko mga sa Ginoo na may pagkaon dito sa Silong Road. No. Adlaw-adlaw bisag pangayoon nimo ng tubig, hangin, pagkaon, malipay gyapon ng Ginoo bisag kapila nimo na balik-balikon. Lord, tagay ko sa akong pagkalanon. No? So, kabalo na ang atong parents kung atong kilanglan, pero ang gusto yun nila nga mangayo ta every day. Dili kabantay mo ang tudlo sa Ginoo, give us this day our daily bread. Wala nagtudlo ang Ginoo, give us this week our weekly bread, or give us this year our yearly bread. Nganong daily bang yun? Kay gusto niya daily kita mangayo. Kabantay mo kung nagbasa mo sa manna in the desert, every day mag-ulan og mana dito sa kay Moses sa desert. Kuha ka, igo lang para karong adlaw. Kung mukuha gani kag sobra, ang uban tapulan, mukuha pila ka basket, bisan pag unsa nila kalimpyo pagtago, pagkaugma mo panos gyud, di makaon pagkaugma. Kinahanglan gyud ka everyday mukuha gyud. Everyday. Ang lesson nato, gusto niya everyday kita mangayo. Nga naman, di man tayo kada semana mo ampo, dapat everyday man ta mo ampo. Okay? Munang para sa atong nanay, kada buntag ta mga allowance, no? Okay. So, kanang give us this day our daily bread, una sa tanan, dili ang una ang imo pangayoon material. No. Ang una nimo pangayoon spiritual. Ha? Always unahon nimo ang spiritual needs, kaluwasan, tagay ko og fruits of the Holy Spirit, Lord. No? Diha na ngayon ka, Lord, give me the fruits of the Holy Spirit, love, joy, peace, patience, kindness, joyfulness, gentleness, generosity, chastity, self-control, prudence, justice, mga gifts of the Holy Spirit. Diha na, mga spiritual needs. O next nimo pa ngayon, spiritual needs of others. Pag humana na, diha padayon ang physical needs. O di lang ikaw taman magayo sa imong panginahanglan. Pag humani mo pangayo sa imong panginahanglan, iampo nimo ang panginahanglanon sa imong isigitao. Lord, ang akong silingan na ay sakit, unta Lord tabangi siya. O Lord, unta gamita ko nga matubag ang ilang panginahanglanon. Gamita ko nga instrumento nga matubag ang ilang pagampo, pinaagi ka nako. Unta. Dili lang kay tamang ka sa pagampo, o na kay katabang, tabang, material. So, diha palang daan sa give us our daily bread, pwede na ka makaspend og pila ka minutes. Ipangsulti nimo, i-enumerate nimo imong kinahanglan. Ayaw ka ulaw. Kung gusto ka mangayo boyfriend, isulti. Ayaw ka ulaw, tanan nimo ang panginahanglanon isulti. Pero ayaw stop there. You should also ask for the needs of others, and especially your spiritual needs. Kaya ng uban, puro physical needs. Wa nagaampo sa mga spiritual needs. O diha sa give us this day our daily bread, ang lesson na po nato diha nga magsalig kita sa Ginoo nga we should not worry. Matthew chapter 6 verse 25 to 27 na ingon. Therefore I tell you, do not worry about your life, what you will eat or drink, or about your body, what you will wear. Is not life more important than food, and the body more important than clothes? So may pasabutan ng is not life more important than food. Ang pasabot niya ng life is salvation more important than is food more important than salvation? Is your body more important
than salvation? Is your clothes more important? So, seek ye first the kingdom of God, and everything will be given to you. Sanina, ayaw kabalaka. Siyempre, mo trabaho ta. Pero dili ta mag-worry. Maningkamot, lahi po ng maningkamot, lahi po ng magsigita kaguol. Sa may akong sininaon, sa may akong future, ang uban mabuang. Ang uban, problematic. Sige ko na una sa future. Kung sige ko na tag kabalaka sa umaabot, dili ko na mawala ang atong problema. Unsay mawala? Ang kalipay karong adlaw. Giusikan nimo ang kalipay karong adlaw, kay sige kag panghulam og problema sa umaabot nga wa pa moabot. Ang uban, kasamaang palad, example, wala ko na ingon nga buhaton ninyo ni, for example, namabdos, dili to bagod sa ilahang boyfriend, magunsa na malangko ani, hilak, problema, sige una in the future. Kung nahitabo, maginasalig sa Ginoo. Tungod ang uban walay salig sa Ginoo sa mahitabo, mag-suicide. Ang uban, ipahulog ang bata. Ayaw panghulam unsay problema in the future. Live each day as if you live it today. Pagpuyo ang imong kinabuhi karong adlaw. Kaya ang problema karong adlaw, maura na ito ba nga, ayaw sige panghuna-huna sa problema sa umaabot. Kay pagkaugma na, ang Ginoo magahatag nimo, magatabang ugma, magahatag na po. Give us as their deliberate. Taas no? Next part, forgive us our sins. Muna pinakalisod. Nga naman, kay naman ay sumpay. Pasayloa kami sa among mga sala, Ginoo. Ingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo. Forgive us our sins as we forgive the sins against us. Meaning, pasayloa kami, Ginoo, sa among mga sala. Ingon nga kami nagpasaylo sa mga nakasala kanamo. Meaning, mapasaylo lamang ang atong sala kung atong pasayloon ang mga nakasala kanato. Walay sala nga mapasaylo kung ikaw dili mo pasaylo sa sala sa imong isig katao bisag usa. Bisag usa ka sala nga imong dili pasayloon sa imong isig katao, dili sab ikaw mapasaylo. You must forgive. You cannot be forgiven. Mao to ni di ko malimot sa homily ni Father Banet. Yan siya. Kung di gani mo makahimo, naagid mo iyaan nga gidumtan tungod kay inyong nanay giilad sa yuta. For example, mga unsa diha. Kung di gid mo makapasaylo sa inyong office mate nga sige libak ninyo, di mo kapasaylo atong niini nga tawo, stepfather, stepmother, unsa ba? Hantod sa iya kamatayon inyong ilubong, mo tanom mo kawayan. Inganion ninyo kuno pagampo ningon si Father Banet. Ginoo, ayaw intawon kog pasaylua sa akong mga sala, kay dili man ko makapasaylo sa mga nakasala kanako. Naon na lang nimo pagampo. So kinahanglan gyud ta magpasaylo kung gusto kita mapasaylo sa atong mga sala. Now, diri nga part, importante nga imong i-enumerate ang imong sala. Lord, sorry Lord. Gabi, Lord, nagunahuna ko sa usa ka babae, dugay kaayo. Lord, sorry, nang libak na po ko. I-enumerate. So, it will take pila ka minutes, ha? So, kulangon nga siguro ang 30 minutes sa kada buntag, no? Enumerate your sins. Dili lang kay, Lord, sorry for everything. No. Sorry for everything ka dyan. Ang imong paghunahuna sa mga sala nimo, importante na para ma-realize nimo kung ano sa imong sala. Ay kung ingon lang kag sorry for everything, dili ka sorry kung ipa mukha sa imuha ka ng sala, amoy kag di man to saya, Lord.
Pero if you are honest to acknowledge your sin, God will forgive you. Next part, i-enumerate sa imong pagampo ang tanang ngalan sa mga nakasala kanimo. Lord, gipasaylo na ako si Kwan, Lord, si Bill, kay Mone, sumbag ko niya. Lord, gipasaylo na ako, Lord, gatong office mate na ako gahapon nga wala mitubag pag ingaw na ako good morning na heart ko. Gipasaylo na ako si Lord sa akong heart. Lord, gipasaylo na ako to akong iyaan sa una sa gamay pa ko nga wagid mitabang katong nagkasakit si mama. Lord, gipasaylo. Enumerate the names of every person who hurt you. Matthew chapter 5 verse 44 to 45. But I say to you, Christ tells us in another place, love your enemies. Imagine, enemies na, i-love pa. Lisod mga ni, higugmaon, ay lisod mga ni, pasayloon, i-love pa. Huh? Do good to those who hate you, and pray for those who persecute you, and calumniate you. Calumniate, butang-butang. So that you may become children of your Father in heaven. Kaya ikon mga igsoon, kung katong gipakitaan ni mo maayo, katura pong mga tao nga nagasigig dayig ni mo, sige mga imong amigo, unsa may imong kalainan sa mga tao nga walay Dios. Bisan ng mga tao nga walay Dios, mga kriminal, ingana pod. Kung ikaw Kristiyano, dapat lahi ka. Kristiyano lamang ang makahimo og maayo sa mga tao nga naghimog dautan kanila. So kay lisod man magpangayog, magpasaylo sa mga nakasala kanato, labi nagtong mga silingan nato nga mga walay konsiderasyon, gabi na kayo, saba pa kayo singalong, no? Lisod man gyud, mangayo kita kanunay grasya sa Ginoo. Nga tagaan kita. Kay kung sa atong kaugalingon nga kusog dili kita makahimo sa pagpasaylo sa mga nakasala kanato. It needs the power of God. Next, lead us not into the test, or meaning ang other version, lead us not into temptation. Ipahilayo kami sa tentasyon. Sabi ni saya, ikay ko mayo arpado ko in English mo. Lead us not into temptation. Sa meaning ana, ang Ginoo ba nagatintal ka nato nga naghangyo kita nga ipahilayo kita nga dili kita sulayon sa Ginoo? No. Ang buot pasabot ana sa Hebrew speech, meaning ana, Ginoo, kung mahimo pa lang Ginoo, ayaw kami ibutang sa sitwasyon nga ang among pagtuo sulayan og pag-ayo. Kay basig dili mi kasugakod. Murag Ginoo, ayaw intawon kami or ako ibutang tagay og pagsulay nga lisod kaayo kay basig di nako makaya. Pero nga na ba? For example ani, mamatayan ka anak sa sendong kung ikaw ang amahan ani. Pagsulay, di ba ka mabuang? Di ba ka mohingong, Ginoo, I hate you. Anong kami paman? Katig simbahan man mi. Ang akong silingan, tig 5'6", drug addict, drug pusher. Anong safe man sa iyang mansyon, wa man namatay. Nga na. So, ampo, muna siya itong ginampo nga, Lord, lead us not into the test. Mga pagsulay nga, grabe kalisod. Sama kay Abraham, siya po gisulayan. Dili gisulayan para makasala, gisulayan ang iyang pagtuo. Nga ihalad ang iyang anak sa Dios. Ito example sa pagtest. Lead us not into the test. Kung sa katapusan, no? Muna sa St. James, no? Basa na to, chapter 1 verse 13. Let no man say when he is tempted that he is tempted by God, for God is now tempter to evil, and he himself tempts no one. Ang Ginoo wala nagatintal ka nato para makasala kita. Kanang temptation nga gisulti diya sa our Father, pagsulay, mga problema, mga kalisod, sa pagliglig. Usahay ang nagatintal nato ang yawa. Pero ang Ginoo mutugot usahay nga tintalon ta. Igo lang siya mutugot, pero dili siya ang tigtintal, ang yawa. Mutugot siya kung kini
makaayo sa atong kalag, makatabang sa atong kaluwasan. Mutugot na siya. Ug sa katapusan, and deliver us from evil. No? So diri na spiritual warfare. Diri na ako makampo og Saint Michael the Archangel, defend us the day battle, be our protection against the wickedness and snares of the devil. May God rebuke him, we humbly pray. Prince, and do thou, Prince of the heavenly host, cast into hell Satan and all evil spirits who roam around the world seeking the ruin of souls. During a part, mo ampo ko spiritual battle. I-cast ni mo ang devil, cast away ni mo. In Jesus' name, you have no dominion over me, Satan. I rebuke you. During a part, spiritual warfare. And then, amen. So, ampo ka nga, protektahan ka gikan sa mga gahom sa yawa. Ang gahom sa yawa, tinuod. Kadungog na mong lumay, katawa lang mo sa lumay, tinuod ng lumay. Ha? Ang tao nga maapektuhan sa lumay, katong out kung wala sa state of grace. Anting-anting, tinuod na. Barang, hiwit, tinuod na. Munang nga ampo mo, you have to be protected. Use always sacramentals. Sacramentals are not anting-anting. Dili ni anting-anting. Ha? These are sacramentals. The prayers of the church are attached. This will only effect if you have faith. Dili ni siya automatic. Okay? This is just a uniform. So that's the meaning of the Our Father. I hope tomorrow